out Dias mga gwapa. Salamat sa inyong pagpalit sa mga pipino. Sige, sunod. Anin ako mag-pernatal. Hi guys, majong buntag, malamig pamahaw. Napadong ko darin ni nanay ni Tiri kay si Tiri mangharbis karon kay ko nang isuroy. Maligja siya. Mukan pipino dya. Mangadyo kong pila ka buo kay ang ihatag sang bispril. Hi be. Kumusta man ka na bidangan na mog narbis? Ala nagipo kag paligyanay. Hindi sa kabuk niyang giipo. Ale ang si Tiri magipo. Hindi guys. Giipong nanay sa kabuo. Oh, naghana na ba yung bungay lang pali. Diyan, dani man po may gahapon. Suroy-suroy, mananghilin. Ay! Uy, di apa lagi. Ito ay nangumbita ito. Sunahan, day. Mana dia? Mga tubangan. Kare, ako to di babaw ko. Nakita ganina, Dario? Kalibat man. Kani mo ning nakitaan? Dako na siya. Dako naman na yung nga naman po yung sakyo beja ka dabong. Ingani may sakto baligja. Nga lagi nga naman mari. Ngud niya sa kasi tay sintang dilo ko man kulit. Sinta mas lungsod. Mari ja. Jog dan hi, say sinta. Sintang ko na pam. Grabe ra sa dina mo taran kuan. Anay. Ano na nag-anay mo ang mamitiri day? Naghanag narbis sa nakabaskit. Sunod, agin johang harbis sa nagtaong napod. Namuwak na lagi taong na bisag mugbo pa. Diyan mugbo pa man, nagmamunga na nag mga bunga na namusanjad sa juta. Maluso ko no. Away rigi ko. Harang gadyang lingawan ni Tiri guys na mupos pipino. Namaligja na sliksik sugod. Namaligja nagsugod siliksian. Diag na harbis ni Tiri guys so isa nakabaskit. Kanay, di ara Grabe. kanay. Hala marag buktan. Kanang gyud narang daka kadyo. Magwang na. Murag dia. moy kinamagwangan. Hala daka mo ni kina magwangan nila. Ano kina kawas ni pud kuan istil. Sa grabe. Naday po ni kinamagwangan ay. Parang lamya si may nga ni kay makalingaw. Kana kuha na pud na. Tayo makita sa alin. Mura mag niwangan. Ano? Sexy na siya. Niwang nga taas. Abe? Na. Pwede na ngay. Lagi. Na, niwang nga taas. Okay. Grabe, naghanang nangumbabit. Naghanang nangumbita yun. Naghana. So, salamat din sa Ginoo kay gitagahan mi grasya ngay ngani. Naghana kajog nangumbabit. Nagbato nga naghanang bunga, agpalijar naghanang bunga. Good morning, Bedeli. Nasliksian guys, ready na si mamaligja. Isinggit na gani-ganihag, mamalit ba kuno? Kanan ko na ni maglaroy-laroy guys, kaya buntag na ako na ni naglaroy-laroy. Ganan ko magtanaw-tanaw, labi na karon nga nang harvest sila. Ang lamiyadjud. Ang lamiyadjud sa pamati guys, ingani. Busok nga putot ba mura ni kuan. Busok. Ala, mura ko nung limwil, mubo ko nung nga busok. Ala. Doy oh, binuangan sa kang nanay doy. Nagtago. Ang daghan na pa man day kajog bunga pipino mga gagmay, hala kada semana mo daan ni makaharbis. Kada semana dyan mo daan ni makaharbis, kada daghan na pa man nangumbabit oh. Na, gagma dyan pa guys oh.
Nabuang ko kaon. At sa na tagkausa. Pariga. Ang pipino jud ginabuong na. Kada ka namin ko pagdilo. Kada adlaw ko dahil si kag pipino. Hala! May kiwan nga pipino! Nay. Unano! Unano. Ano bo? Parang kalingin. Hala oh. Ato na nga kanon. Imo nang kuan day? Ala, nambit oras kuwan. Na unano! Arang pariga. Arang pariga. Kasi yung bitbiton ay palijagi mo. Puno na kaso. Agang bitbiton. Hala asuong. Diyan na nga kanon. Malingaw jud ko dani. Gani ko dani po jud. Nay, di na kumulig sibo. Ada na kalit sibo. Hindi kayo marag dapat na rin. Di na ko nakupulig sibo guys. Sarin ako na guys. Ang lamiag palija. Ano nga nila. Samaron. Ang lalagi na nga nila. Naligid. Kaya guys, ag na-harvest. Tapa be, punita be taning. Kuha na be. Hala ginano be na. Hagbang na be. Naginano guys. Kitang tiri. Nano ko nung pipino. Muna ni guys. Ag na-harvest ni tiri. Kasi atang tabangag da. Hala! Kamera mo sila na. Dito na tagaban. Kuraghanang manikado niya. Tanghali katong timbangan dito. Naghana nagnakuan guys. Na-harvest. Ano na ipod. Kaya po ali. Ang palitan nila. Gigil sa timbang. Ya. Tuwa na unsa sila. Ang problema na yun sa agriculture may mahalin. Patay. Ag namaligja ka dyan may mahalin. Mangkaha. Di mangkahag pipino ag mahalin. Mura ko no. Ang nga, di pa rin pipino na yung Sunod. Isuroy na pudtir. Ag batong na pudtir. batong sa Cebu. Kaya bahalo kami batong sa Cebu. Naghana na magharbisonon sa kananay batong. Sunod adlaw na pud na harbison ni motor isuroy na pud. Lisod-lisod na sila kinang niligid ng ilang pipino. Ala. Ambi na ba nang hambinin ng uban? Be. Ay, skilid-skilid. Basket mo ko ng basket? Basket di mo balance. Sa bakon. Ang sinanay po gambin sa palidya. Sorry sa putlong kam nga na rabit bitin ra butang sa basket. Si May mong hangar po ng iuban. Ay! Jawa! Pila po ng kuwan na kilo. Kwenta. May may mga paksi. Balita na naman kung tinga kailan yung mga punakan. Tagay. Tagalog man ito. Sama na rin. Kilawo. Kaya naman kasi may among tidaan na gapo kita gakong Roy. May among tidaan. Tagay na guys. Pang kilo ng nanay ko ng Sa tinga palidya. man. Lain na naman yung isa. Lain pag tinga. Lain isa. Diyan pipino na kilo na nila. Ito na ang laman ay. Di mo po kayo ko man. Kari isa, kari tinga ri. Kari isa ri. Tinga ri. Turupuan. Puan po. Mo pa ni ka magtimbangan na ino. Mau. Halaluy lang man naka. Nagut-gut na. Makita pa rin mga Manila. Kung malita mo bugas. Namalig jamig bugas guys. Na ang timbangan buhi Kari ko. dako. Nagamit pang nanay timbangan silang utanon. Tagpirang kilo na eh. Sa isinta mag 80 maglusod. Kasinta laman dali. Isinta na ni. Sabi na, sa pangit ang silbin. Na. Hindi mo, badi yung masudlin ninyo. Maldi. Diya ipang butang na nasilupin. Ano, ito sa kilo. Mahulot ang silbin ni Kali. Tawagilis. Grabe pa rin. Kung pa ko pa rin ito ang kasama. Nga, libutan kasi. Nga na dapat kada buntag sa singot sigat kaya tanang kay katoy. At hindi na ba hinatag? Narabaningan nga nung sang gatoy ko nagnan sa bra. Saan ka nang tuloy? Sa gatoy. Lain ang pag-iingan ng brown. Nagkasama sa ngayon. Sa gatoy na naman. Lami ka Diyos pamati panington no. Nga ni ang ganahan nga nakadabuntag nga panington ko ba. Inja. Lakaw mi karon guys manuroy mi. Diya mapit ko sa bayad dito sa Bisprin nga sa tunga. Nang lagon sa kan Bisprin kasi nabagingan nga lag ko dito sa ila, pamutos ng nanay guys. Kada putos isa ka kilo. Pinatag pilang kilo nay? 50 kilo. Pila ni kaputos sa duha. Upat. Hindi na napay. Lusintos. Nakatulong sa alikoy na rin. Alikoy. Alit, mamalit. Nakatulong sa mga kwan ng garden. Yung garden. Napay palidya. So, mas hospital. Ang jag palidya isa ka kilog tunga. Ang Kuhanin kanang pipino. sa akin sa ginta.
Balin mo ibinta po na. Yung mga magsago na sa kilog nga. Wow. Hilisig na mo palit na tinga rapod. Dana guys, naka-plastic na kon guys, pipino, amo na ning isuroy. Tato na ta. Kasubinta ng pipino. Gwinta. Ikaw magsinggit bi ha. Ha? Kaso ka mo anan. Mauwaw ka mo singgit? Para maragasan tayo ng gato. Sige na. Mingin ramang ka nga, palit na mo pipino. Palit mo pepino? Oh, ana ba? Kasinggit ha. Mauwaw ka? Di ka makakwarta. Mauwaw ka. Amang isuroy daris baryo. Kay sayang, madyo na laman. Oh, sorry ba? Kasi malitog kan palidya. Pwede ba daw 40 day? Sa pino. 40 na naman. Oh, lami bitaw na. Lay. Magtungo dali day. Kari. Ako karin may. Nalina nami guys, sa baligya. Di pa na sa tialits dani. Pamanti pang sukli, mo po nagpati pang sukli. Hindi ni tanong day? Grabe lang yung nabani. Tanong niya tialits. Pila ni kilo 40? 50, pwede ra 40. Panjoon. Ha? Kasabantang nanay. Dahil nga po, dahil nga palidya. Palidya ko na po day. Kasi nga magaman di kilo. Isa man nakakilo. Tulo ra ang sa kilo. Dadak. Dako man siya. Kanang isa po siya. Isa ka na naman daw yun. Buta na laman ang isa. Ay di, akatungtong ato ni Jai ka ng isa. Isa, ato nga. Dahil ako naman nagsisinta. Kita namin imo Nahurot na gamo ang kuan, palidya. Ang pipino na lamay nabilin. Ha? Ay sa mystery. 30. Kaya mo maglamit ang tao. Pagkila nga nyo. 40, pwede 50. Ay, 40 ba? Nabali. Nabali. At gala may napuyo ron. Mas, Lungsod. lungsod. Kasi yung gahan. Kabats mo ni Ate Julie, no? Nakabats ni mo Ate Julie, oh. Shout out. Ate Julie, imong kabats. Sila ni mong bata. Katulog na. Katulong na. Nara nila pag imong nabanong. Nakainom, magod ko ni mo sa una. Kabats mo ni Ate Julie. Ha, kanay mong Paris. Kamas Julita sa kuwan Maribok. Layo mo. Dito ko sila gahapon. Kadlo ko dito sa ila. Stop this, mga gwapa. Salamat sa inyo ang pagpalit sa mga pipino. Ready? Sige, sunod. Anin ako mga pernatal. Salamat sa inyo ang pagpalit sa mga pipino. Isa na naman kabuk na bilin. Oy, sus, ginapotawag. Diba sa Rio, isa na naman. Pilaman ko na. Kurinta. Ay! Wala, musamot kag kagwapa ba? Makagwapa, raban ni pipino. Samot siya kag kagwapa. Hindi na matama. Ako tigil ko na ni Sir. Gata ba kang nanay? Dahil mga tabalat yun. Sige. Lemes lang is snack ko eh. Banana Q. Wow, straight ang hair niya ngayon. Hindi, asan ta? Tapat yun. Grabe. Sana ta? Isa na naman kaputos guys. Ag nabilin sa mga pipino. Amang palit dyan. Nahurot na. Imo kasmit. Oh, kay Larissa. Anja, salamat ka dyan ninyo. Salamat po. Dari sa amin, amasalang isuri, ring isa ka, putos. Salamat ninyo. Sa inyo ang pagpalit sa mga pipino. Ako yun. Ha? Baligya pa nagapil. Dali kay. Kapit na. Ang kulame. Adi. Ako pa to na ho. Dari sa amin, salamat. Amang sarang isuri, tiwas dari sunahan guys. Hanggang mga isa ka, putos. Salamat yin. Wala sa amin na ito ilaka, Risa. Siray. Tatro lang ida. Asa may lang ba? Inagida na dapit sa kuan? Iglesia? Oh, sige yin. Salamat yin.
Nahurot na guys, sa gamang kuan guys, pipino. Nahurot na rin dyan guys, gamang balik dyan nga kuan, pipino. Diya, mulawas mi daris bay sa ang classmate nga best friend since elementary pa. Amigo na mi dana. Nag-classmate mo dana. Nga kinakaundang mo na si Janong. Si Kanye. Kapit sa mi dari guys. Asang kapitin. Oh, daris ha? Diara. Diara mi dari. Ang gwapahan naman. Mura naman si Kuan. Mura na si Donita Rose ga. Lagi kagarating inita ha. Hi guys, Dara guys. Darahang best friend. Char, sana all salamat. Ja. Salamat sa pipino. Parang gwapa na may gaping. Sa bali, labaw. Nanuro ni Pipino. Nanurot na. Nanurot na. 50. Magpalidya. Naturataman sa Kuan. Sinter ja. Naningapit lamang pod mi dani. Kimulag man ta ko danis katong dahi ang gay ko ni mo ja. Hidama kong Julis Maribuhok. Mo ni ang gay nga ninyo guys nga ang amiga. Since elementary pa mi. Nga mo nakaskuan. Manakas sa masanitas. Mangawat patag mangga sa una. Oh, ating mangga. Sa elementary pa mi kay di mi musud kay magduwa mig tuksi. Among mga kuan kabuang maligo mig sapa. Dili na. Maadto man ta ko sa Indo ha, wa kidag. Ha? Maadto man ta ko sa Indo, da wa man di ka nadto katong pagchat-chat na ba Ako to. maribuhok. Mukan di pagpipino. Ano day ang daga gani buyag. Ano di mga gwapa kay. Siyempre. Pino no. Pagkandihay ito sa magawa ay pagkan tita. Gwapa ra batay mong daga. Liwat mama. Kapira ba to? Original ba sa dira? Ara jang liwata. Mura jud nimo sa unas elementary pa ta. Sige mo ang bajibo. Lagi. Mura jud ikaw. Oro tabi. Papa di gito. Ikaw ba? Ah! Mura pag naugtoksi. Ang kabuang ba sa una no? Grabe mo lang. Manakag mangga. Mangawat ra ba jud? Di man nga eskwelahan kay wadturas. Muto-muto manguhag biyabas. Bugay. Bugay guys. Pero karon bautan na may kay Minja naman. Na may bana. Labi na kay nahimong mama. Mga mami naman mo. Padong na may uli guys. Nahurot raga dyan mo ang kuhan pipino. Minja. Mapamikay ba kasaban ba may daning nanay. Dami tayo makantigo. Kaya gamo hangalin. Wa na mausa. Kwintada ni nanay kaya mo ang gipanjo. O ba gipikat dali? Diyan mong bata guys gisapot. Kaginita na. Karang kainit di agi. Ano ba sa bahay di sa maligo dado ha? Lagi dyan ka o. Diyan ang labay. Hi guys. Da nakaulay nami guys. Da. Wadays na nay maitag. Da magibalik dyan hakuan barato. Ningan pag ni si jaga mo kunong sinuro dyan. Tagaan pag ni mini jaga mo kunong sinuro dyan. Wala ija. Wana jaga mo pang pangadyoon og sinuro dyan. Adyo na naman to guys. Diya, among bata diya. Wana isapot ang among bata. Ay, nas vlog dali. Isapot mo na guys. Okay? Gikapoy na sa mga lakaw. Karang kainit. Diya guys, marat ang vlog karon guys. Dagan kanyang salamat. Nakita-kita na punta sa sunod ng vlog. Bye-bye.